Stations. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Manila Broadcasting Company. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Mga suki namong tigpaminawan sa kahanginan, kutob sa mabot ning atong pagsibya, mayong buntag kanatong tanan. Mayong buntag. Mga igsuon, aniya na kita sa ikakawhaag 7 nga Domingo sa ordinaryong panahon sa simbahan. Ug ubani kami sa among panaw sa kahanginan, pinagi ning atong tulumanon, himaya sa Dios. Maigsuon karong Domingguha mamalandong kita sa atong mga pagbasa ug ebanghelyo nga nagpunting sa kasagrado sa kaminyoon. Apan sa dili pa nato sugdan kining atong tulumanon, ato nang hiusahon ang atong mga personal nga intensyon ug ato kaning ihalad ngadto sa halaran sa Ginoo. Atong iuban sa atong mga pag-ampo ang atong mga kaigsuunan nga dunay nagkalain-lain, naghihambin nga suliran sa ilang kinabuhi. Sama ka nato nagpas-an niini. Ato silang iuban sa atong pag-ampo. Naunta ang ilang kasing-kasing gunahuna, lamdagan sa Dios na makagagahom sa tanan. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Father, your greatest command was to love you and to love each other. You've given marriage as a holy relationship that reflects our relationship with you. Show us how to follow your example and set aside our selfishness and pride and humbly serve each other. Help us to be of one spirit and of one mind and value each other above ourselves, looking out for each other's interest. In the midst of our busy lives, help us take us to love each other deeply from the heart, as you loved us. May the love we have for each other be an example to the world of how you love them and give them your life for them. Father, help us not to just go to church on Sunday, but to recognize that your presence goes with us wherever we go. May we know a deep communion with you every day. May our marriage be a place where we will grow together and lean on you in every situation. Help us to grow to be more like you every day, having a unity in spirit, being patient, humble, and gentle with each other, and bearing each other's burden with your love and strength. Fill our marriage with your peace. When a struggle or a strife arises, may our first response to be to come to you together for help. Help us making talking about you and your word a priority. We ask your Spirit to help us understand your word and grow together in our love and service. In your holy and sacred name. Amen. Amen. Nakaw kita uban sa Ginoo, mahimayaon ang dalanta.
mapabilin gayon, maguban ka nato sa tanan nga nagsalig niya. Lauman ta ug tahuron ang Dios, wanay laing mahimo ug igabulahan. Maitong nga dag-o nga mikaylap karon, madali niyang pagpalaon. Wagayoy kahadlo ug mga pagduha-duha, kung mangwahod sumalig sa Dios. Lauman ta ug tahuron ang Dios, wanay laing mahimo ug igabulahan. Ang pagtulunan gikan sa basahon sa Heneses. Unya miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tawo. Himuan ko siya kauban o katabang nga angay kaniya. Busa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam, ug gidala niya sila ngadto sa tawo aron iyanganlan sila. Bisag unsa ang inganlan sa tawo sa matag usa kanila, mauna ang ngalan niini. Busa ginganlan sa tawo ang tanang kahayupan ug ang mga langgam, ingon man ang ihalas nga mga mananap. Apan walay hipalgan nga kauban o katabang nga angay kaniya. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tawo ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios og usok ug gihilipan niya kinig unod. Ang maong usok gihimo niya nga usa ka babayi ug gidala niya ang babayi ngadto sa lalaki. Ug miingon ang lalaki, ani ara gayud ang sama kanako, buko gikan sa akong buko ug unod gikan sa unod. Babayi ang ngalan niya, kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug mausa sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Bayan ikaw, Ginoong Kristo. Ug dihay mga pipila ka mga Pariseyo nga misulay pagbiti kaniya. Nangutan na sila, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? Si Jesus misumbalik sa pagpangutana kanila. Unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Mitubag sila. Mitugot si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa, human niya sulatig sulat sa pagpakigbulag ang iyang asawa. Mingon si Jesus kinila, gihimo kining suguan ni Moises kay kamo mga gahi ug ulo. Apan sa sinugdan,
sa pagbuhat sa kalibutan, gibuhat sa Dios ang lalaki ug babaye. Tungod niini mobiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug makighiusa sa iyang asawa ug silang duha nahimo ng usa. Busa ang bana ug ang asawa dili na duha, kundili usa na lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tawo ang gihiusa sa Dios. Sa didto na sa balay, nangutana ang mga tinun-an kang Hesus mahitungod ni ining mga butanga. Mingon si Hesus kanila, ang bana nga mubulag sa iyang asawa ug makigminyog laing babayi, nakapanapaw batok sa una niyang asawa. Ug ang babayi nga mubulag sa iyang bana ug makigminyo og laing lalaki, nanapaw usab. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, Ginoong Kristo. Atubangan sa labing gamhanan nga Dios, ang babae ug ang lalaki nga gihiusa sa kaminyoon, dili na gyud pwede nga pagabulagon. Mao bitaw nga gihiusa silang duha aron adunay katambayayong sa usag-usa. Diha sa basahon sa Heneses o basahon sa kabugatan, nagganayon ang Dios. Dili maayo nga mag-inusara ang tao. Himuan ko siya kauban ug katabang nga angay kaniya. But pasabot nga sagrado ug importante silang duha. Ug mao kini ang dugukan sa mensahe sa pagbasa sa atong ebanghelyo karon nga angay natong pamalandungan. Tungod kay usa kini sa mga hitabo karon sa kalibutan nga magtiayon sayo na lang kaayong magbulag ug kalimtan na lang ang ilang gipanumpaan at tubangan sa Dios ug sa pari. Bisan pa man sa panahon sa atong Ginoo, ang panagbulag o pagdiborsyo ginabuhat na maning nga maong practices. Ang balaod nga naandan sa mga Hudiyo, nagsubot man nga pwede rang makigbulag ang ilang asawa o gani sa walay klarong hinungdan. Pwede ra niyang bulagan ang iyang asawa kung dili makabuhat sa husto niyang gimbuhaton sa panimalay. Hilabi na gani kung dili kini makabuhat sa iyang lawas nung mugna diha sa magtiayon. Pwede niyang dispatsahon ang iyang asawa. Pwede niyang ilisan ang iyang asawa kung makakita siya mas gwapa pa kaysa iyang asawa. Pero kining tanan, wala tuguti ni Kristo. Kay matod niya, wala kini kahimut-i sa Ginoo ug usa kini ka makauuwaw atubangan sa Dios. Mga igsuon sa atong panahon karon, daghang laing nasyon ang nisugot sa diborsyo. Dinhi sa Pilipinas, hapit na pud kini mapatuman tungod kay daghang mga magpabalaod nga daw anay nga hinay miguba sa pundasyon sa sagradong kaminyoon. Mabaw nga rason ang ilang gipahimutngan kay kuno pagdapig kini sa katungod sa usa ka babay. Apan ang realidad, usa kini ka pamaagi sa yawa aron bulagon unsa ang gihiusa sa Dios. Pero isip mga Katoliko nga mibarog sa pagtuo ni Kristo at untang dipensahan kining sagradong kaminyoon. Tungod kay kini usa ka importanteng sakramento sa simbahan na mo'y daluyan sa grasya ug panalangin sa Ginoo. Tinuod adunay mga panahon sa atong kinabuhi, sa atong panagtiayon na moabot ang kapuol, kawalay pagbati, pagkabugnaw ug pagkaluya, apan dili sulbad ang panagbulag kay sama sa usa ka tanom taliwala sa dakong hulaw, angay kining bisbisan sa tubig sa pagmahal ug pag-amuma aron mobalik pagtuy hakaw ang salingsing sa gugma nga gisaad sa duha at tubangan sa altar sa Ginoo. Una maigsoon nga kung napulaan na kas imong asawa, hinumdumi rantong giunsa nimo siya pagpaninguha. Kung sa una ang dagway sa imong asawa pandisal ug karon ang suymada na, hinumdumi lang gihapon, ngapan lang kana gihapon. Muna nga importante ang pagsinabtanay sulod sa kapinyoon.
tungod kay taliwala sa panagtiayon anaa ang Dios naglantaw kanato. Sa katapusan kita tanan gihagit pagprotekher sa kasagrado sa kaminyoon ang atong panaad at tubangan sa Dios. Taliwala nimo og sa imong asawa, dili na kana pwedeng putlon ug bulagon ni bisan kinsa. Amen. Glory and praise to our God. You alone gives light to our day. Many are the blessings He shares to those who trust in His way. We the daughters and sons of Him who build the valleys and plains. Praise the wonders our God has done, and every heart that sings. Glory and praise to our God. You alone gives light to our day. Many are the blessings He brings to those who trust in His way. To those who trust in His way. Mga igsuon atong hatagag pagtagad kining atong usa ka igsuon na nipadangat siyang suliran pinagi sa atong tulumanon. Dear Padre, muna mga igsuon atong hatagan o katumanan ang suliran nga gipaambit sa atong igsuon karon. Dear Padre, mangayo kog katahuran nga na kanimo. Mayong adlaw uban sa imong mga kaubanan diha sa inyong programa. Ako di ay si Vincent, 26 anyos, og sa kasamtangan na nimuyo dinhi sa Nabal. Nakapaminaw man ko sa imong programa pinaagi sa Facebook page sa radio. Og mao ni nga nisulay ko pag-email sa imuha, Father. I hope imong nabasa. Kini nga akong problema, Father, bahin ni sa akong igsuon nga babay, actually akong magulang, si Ate Susana. Minyo na ni siya, Father, o galain na siya og puyo. Apan sa dihang gausap pa kami og balay kauban sa akong ginikanan, dili na gyud mi magkasinabot niini. Gikan pa jud sa gagmay pa kami. Upat ka tuig ang gintang sa among edad, Father. Og walay adlaw nga dili mi maglalis kaniadto. Gani dahil panahon nga mag-ilog pagani mi unsay among kanon. Diha pa ganito higayon nga gilanat ko niya og atsa tungod lang sa komedya nga iyang giseryoso. Binuangan na magud nako usahay ni Father kay maulit man ko sa iyang pagkamaldita. Abi nako, Father, nga ang iyang paglain tungod kay minyo naman lagi siya mo'y makaundang sa among away nga managsuon. Apan sayop di ay ko, Father, kay naghaling man di ay ni og dako pang kagubot. Si tata og si nana nitambag kanako nga ako nalay mosabot kay ako may lalaki. Apan bisan ako naning gibuhat, padayon gihapon ang dili namo pag sinabtanay.
Mas ni worse pa ang among away karon, Father. Tungod kay diay higayon nga nagkalisod siguro ang akong igsuon, nisulay siya paghulam nako og kwarta apan akong gibalibaran. Nagyog ko'y kwarta, Father, pero nibalibad la ko. Tungod kay kung manghulam ang guni siya, wala na'y bayad-bayad. Kung kining problemaha, Father, mao kanunay ang hinungdan sa among away. Kay bintahusa man nga akong igsuon, sukad pa, sa gagmay pa kaming bata. Siya mo'y magdikta sa akong kinabuhi. Ang among manghod, gisugdan na sab niya og away. Father, dili na jud nako maantos ang ibuhat sa ako igsuon. Kay hasta akong uyab, iya naman kong gidaot. Ug mao hinungdan nga hapit mi magbulag. Bila nakatuig, Father, giantos ko sa akong magulang. Si nana ug si tata dili nako musulti nila, dili nako mo share. Kay halata mang mulaban jud silang ate, kay palangga man nila lagi kay mo may magulang. Father, ang akong pangutana, sakto bang akong kalimtan ning akong igsuon o dili ko na ang kunon nga akong igsuon? Mas maayo pa kahang patulan na nanako niyang away? Palihog, Father, tambagi ko ko. Vincent. Vincent, ang imong soliran makarelate kay ko ani tungod kay kasagaran kining nahitabo sa atong pamilya. Gani sultihan ko ikaw nga kami duha lang kami nagsuon og 7 years ang amo ang gap. Ug sa tanang aspeto sa pamuyo dili gyud mi magkasanabot sa akong igsuon. Example na lang gani ng ako aktibo sa simbahan, siya mainampuon apan dili siya aktibo sa mga buluhaton sa simbahan. Ako mahilig sa mga butang nga iya sa simbahan. Ang iyang hilig kanang opposite sa unsay buluhaton sa simbahan. Apan diya sa pamuyo, dili bot pasabot nga managlahi ay inyong barumganan o panglantaw nga pwede na ninyo tumban ang usag-usa o yatakan. Mabot yun sa usa ka pamilya ang panag-away, especially kanang naiusa nga bintahusa, no? Apan sa ako nang giingon sa uban akong tambag nga mas maayo nga kita mo'y go down o musabot kung kita nakasabot haron malikayan ang usa ka seryoso na nga panag-away. Kay kung inyong padayunon ang inyong panag-away karon, Vincent, hinumdumi ang imohang magulang aduna nay mga anak. O kung sa po yung isulti sa iyang mga anak, tingali lahi ang iyang paglantaw sa ilang mga anak na kanimo. O magbalik-balik lang kini nga mao nga problema. Ang relasyon magguba na. Ato hinumduman sa panahon bitaw ni Cain ug ni Abel, kung himasa man kag Biblia, sa dihang nihalad si Cain ngadto sa Dios, ang iyang gipamili katong mga halat nga nindot kay mga prutas nga presko, katong nating nga karniro nga tambo kaayo. Samtang si Cain, ang iyang gihalad katong niwang kaayong kanding og mga dunot nga prutas nga pinilian. Mga gitubag sa Ginoo gidawat nga halad katong dahalad ni Abel tungod kay kinasing-kasing. Og diha ni adto niabot ang kasina. Og nilalom ang ilang kagubot hangtod nga yang gipatay ang igsuon nga si Abel. So inani pod ang mahitabo, Vincent, no, nga kung ato ang padak-an ang ato ang kapungot, pagdumot, mahimo kining mulalom ug mugamot na ni sa atong kasing-kasing. Nya moingon na badayon ta nga kasagaran gyud sa pamilya, no? Ang mas maayo paglaing tawo imo makaaway kay magkauli-ay pa mo. Pero kung imo igsuon, imo ikaaway, mo yun na ka, mag-abot na lamang mis dakong cross. Nya magunsa mo dito sa dakong cross pag pinaakay. Muna ang Vincent, ikaw may nakasabot. So lahi ko nung pamalandong unsay pinakadugukan sa inyong away nga hantod karon wala man ninyo dinasulban.
Dili ka ha pwede nga ikaw mahatag niyang maayong pagtagad ug sabto na nalimo ang iyang mga kakulangon. Learn to forgive and learn to forget. Maybe mo kini usa nga makatabang sa imuhang suliran karon. Again, hinumdumi Vincent nga mas matamis ang magpaubos. Sa mga igsuon, I hope Vincent nga nakuha-kuhaan ang imong gidala karon nga suliran o nakahatag ako nimo pamalandong nini mong suliran. So mga igsuon, mo kini ang atong letter sender nga gihinganlan og si Vincent. Salamat Ginoo sa tanang panalangin nga imong gihatag kanamo. Adlong tanan nga bisan sa among pagkamalapason, wala mo gayud kami biyay. Mga igsuon kining atong paglupad sa kahanginan na himong posible pinaagi sa Society of Missionary Brothers of Our Mother of Perpetual Help. Pinaagi ni Bishop Stephen Grinke, ang atong halangdong obispo sa Diocese of Kansas. O ginagi sa pagtugot usab sa 103.9 radio natin biliran uban sa atong station manager aron kita makalupad niini. Ang Holy Catholic Church nagbugna nining tulumanon aron kadtong hilit nga mga dapit nga dili maabot sa pisikal nga misyon makadungog gihapon sa mensahe sa Dios. Pinaagi ning atong tulumanon, himaya sa Dios. Maigsuon ang keynote sa atong ebanghelyo karon nagkanayon. Tungod niini mobiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug makighiusa sa iyang asawa ug silang duha nahimo ng usa. Mga igsuon, wala naman kitay igong panahon, hagtos naman ang tabil sa atong tulumanon. Ako na lang ibilin kaninyo ang Fundamentals of Christian Faith na atong mabasa diya sa sulat ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga-Roma. Romans 14:19 nga nagkanayon, let us then make it our aim to work for peace and strengthen one another. Wala naman kita'y panahon sa ngalan sa tong mahal nga Arsobispo, His Eminence Archbishop John Robar, ug sa tanang kaobispuhan sa Holy Catholic Church tibuok kalibutan. Sa ngalan sa kinadibok ang puwersa sa tong radio station, kini lang inyong hagala sa kahanginan, si Bishop Agustin Ciliaro. Mayon kaninyo atong daygon ng Dios. Alleluia. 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 This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all.
It's the